Tulo ka pamaagi para magmalampuson kita sa kinabuhi. Ug mao kini ang mga pamaagi sumala sa Biblia. Number 1, mosalig ug mosunod sa Ginoo. Proverbs chapter 3 verses 5 and 6. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat, ug tultulan kaniya sa hustong dalan. Kay ang tinuod nga kalampusan nagsugod diha sa pagsalig ug pagsunod sa Dios, ug gihatag ang imong kasing-kasing ngadto sa mga plano sa Ginoo, ug iya kang giyahan ngadto sa kalampusan. Number 2, magkugi ug motrabaho sa tinarong. Colossians chapter 3 verse 23. Bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasing-kasing, sama nga inyo kining ginabuhat alang sa Ginoo, ug dili alang sa mga tawo. Ug ayaw gayod pag tinapulan, sumala sa Proverbs chapter 6 verses 9 to 11. Kamong mga tapulan, magsige ra ba gayod kamog katulog? Kanus aman mo mang mata, sige ra mog tulog-tulog, hayang-hayang og panguyugpos. Unya sa kalit lang moabot kaninyo ang kawad-on nga daw sa armadong tulisan. Number 3, magpabiling mapaubsanon ug andam nga makakaton. Proverbs chapter 11 verses 1 and 2. Ang usa ka timbangan nga limbungan mao'y usa ka dulumtanan sa Ginoo, apan ang matarong nga bato sa timbangan mao'y iyang kalipay. Kung ang pagkamapahitas-on moabot, nan mudangat unya ang kaulaw. Apan sa mapinaubsanon mao ang kaalam. Ang pagpaubos ug pagkat-on sa kinabuhi, ang moabli sa mga oportunidad, mao nga likayan nato ang sobrang kahambog, kay ang tinuod nga kalampusan adunay kaubang kahibalo ug gugma. Ang mga material ug financial nga mga butang pakapin ra kana sa Ginoo, pero ang tinuod nga kalampusan mao nga ang Dios na himaya ug nalipay sa atong kinabuhi ug kita nahimong panalangin sa uban. If you agree, type amen, follow and share. God bless.